takangan dayon diha og kape, dauban dayon diha kahoy para dali ra kay mo bukal. Kahoy pang dagko kay kahoy, way limit nga kahoy. Mao ni ang unang gitukod nako nga tent nga karon ako nang gihimo og dungaganan kay pabor kayo sa magdungag kay lugar kay tanan. Naanad mo gud ko og lugar kayo dire bisan pagdako kay nga kaldero ang itak-ang diha. Pwede siya madauban, mahalingan og insakto para dali ra mo bukal, dali ra makadungag ba. Kay biyuta man, dili ma problema mahugmak. O pwede sad magsugba dire bisan pag maglitson pwede kayo kay dunay atop. Dunay atop. O pabor kay diha plaster kay tanan. Ang mga kahoy usab nga akong gipaputol atong niaging video, ako nang gipahakot. Niya ako lang gisuhulan ang naghakot ani. Kapalit pod og bugas aga ang naghakot ani. O niya pa, kahoy mao ni ang katong nalukat nga gipaputol nako niya ang uban nga pinutol akong giak-ak. Mao ni ang inak-ak oh. Katong nangagi nako nga video nga nag-ak-ak ko, mao na siya. Unya kining uban wala na nako giapil og ak-ak kay ako ning ipalibot sa kanang ingkuranan ba, himuong ingkuranan nga magbonfire. Unya kining isa nga gipanitan mao ni akong himuong tadtaran, dako kayo. O pastilan. Di pa ni mahilis sulod sa isa ka tuig nga tinadtaray, di pa mahilis. Kape lang usa ta mga higala samtang giduyugan sa mga awit, sa mga gangis nga ang title sa ilang awit puro sura wish wish wish. O kape sa ta dire. Bugnaw kayo ang palibot. Kung makita niyo sa akong loyo, nagsugod nagpags bisag na adlaw. Nagnisubang ng adlaw pero naagya po'y pags. Kunya samtang nagkape nagdungag na pud ko. Ang kining ininit ganina nga tubig mao ni akong gilundan og bugas nga akong gidungagan. O daghan kayo. Akong gidaghan kay niya diri akong mga sigbin. Diri si Ispike. Ang iro nga vlogger si Ispike. Ang hinungdan nga ganahan gyud kog lasang tungod kay diri ko nagdako. Nakita na gyud nako nga sauna sa bata pa ko ang kaanindot og kaaniyag sa lasang mga dagkong kahoy. Ang kabugnaw sa hangin nya pags bisan og udto magpags. Nya naka-eskwela, nakaadto og bisan asang syudad sa Luzon, Visayas, Mindanao. Natandi nako nga pag naako sa syudad, di ko mabuhi dito guwa ko'y kwarta. Kay bisan gani ang kahoy, mahal na kayo, murag 35 naman siguro ang bugkot sa kahoy karon kanang sa sugnuron. Unya ang tubig, paliton. So mahal nang sa laktod nga pagkaistorya, kung ako nga tagalasang, di gyud ko mabuhi sa syudad kung wa ko'y kwarta. Pero dire sa lasang, ay has kang libre ha. Naa dire tanan na gipanginahanglan ako nga tao. Tubig, kahoy, bisan pag maglitson, napay mga mananap, mga ihalas nga mananap. Daghan kayo, napay mga langgam. Mao na nga ganahan gyud og lasang. Ang mga kahoy at timanon kay may muhatag og limpyong hangin. Ni kaduha pod mutabang pod siya nga dili mahubsan ang mga tubod sa tubig nga maoy ginagamit sa mga dam nga maoy gigamit sa mga taga lungsod og na nagpuyo sa syudad, nagpuyo sa kapatagan. Sa nangagin akong mga video daghan kayo nag-comment dito, daghay nagduda ngano daw dunay ho sa lasang. Para nako di naman naangay katingala ng dunay ho sa lasang kay dis amday gikan ng tubig source sa lungsod og sa syudad nga diri man sa lasang. Hindi na siya angay katingala. Gawas lang siguro kung ang tubig source gikan dito sa syudad niya ni tangas diri sa bukid diri sa lasang kana mo'y kadudahan. Ya kay naaman diri ang tubig nagikan ang source pinaka-source gyud na diri sa lasang. So nganong magduda man. Pag human og pangapi na mahaw lang dayon ko, sudanan lang dayon diha og duha ka buok bulad nga sinugba. Okay na kayong tirada sa pamahon-pahon, nagkakanta-kanta na diha sila yok. Pag naka-relax na ako na dayong gihinluan diha ang palibot sa temporary nga kab-anan ako. Ang sukod ani nga house 90 metros. Pero dire pa siya taman, wa pa gid siya naabot dito sa tong nay mga trapal. Gikan dire pa daw dito sa nay mga trapal, napa sa mga 30 metros. Puho na pod, sumpaya na pod pag doon na po isalig si magbabaya nga atong ikapalit og para sumpay ani.
Apo na pod sumpayan. Sa pagkakaron, temporary lang usa dire. Nya dire, magbuhat gyapon kog nursery dire para sa mga kahoy, nagkadayang kahoy. Pero dire ra itanom. Unya, dire po ko magkuha sa mga sidling. Pag doon na nursery, dire po ko magkuha sa mga sidling para sa among mini watershed dire sa amin bandi. Ang pinaka-source ani nga tubig dito sa buntod. Ginganlan na mo buntod dito gid sa amin bandi. Para nga libre ang tubig, way hubas-hubas parehain aron nga ating init. Di maproblema. Dili may maproblema diri sa tubig kay buwa may hubas-hubas nya. Wa poy bayad, way metro-metro. Aron nga ang atong tubig wa gyud hubas-hubas, dili lang kami nga tribong higaonon ang mabulahan, pati ang mga Bisaya nga nagpuyo dinhi sa Kadti 252. Dunay source sa tubig nga walay bayad, libre ra. Bisan pag magtampisaw, maligo gikan sa buntag udto hapon gabi kadlawon, way hubas-hubas, way bayad, libre ra. Libreng gitaniyag sa kinaiyahan, busang kinayahan atong atimanon. Okay kayo. Pagkabugnaw kayo sa tubig. Wah. Gikan sa kinayahan, gikan sa kalasangan. Wow! Pagkamindot, libre lang. Way bayad-bayad. Wah! Wow! Bisa na ting-init na, hulaw na, pero pagkalamit is tubig, kusog kayo. Daghang salamat mga igala sa paglantaw. Kita-kita na po sa sunod pang mga video.